Karong buwan na unta sugdan ang construction sa Terminal 2 apan wa kini mahinayon kay dugay nakakita og relocation site alang sa Philippine Air Force kun PAF nga maoy nag-okupa sa dapit diin tukuron ang Terminal 2. Ibalin ang PAF sa tapad rasab ni ining luna. Dunay contractor alang sa replication ni ini mao nga kun mahawan na ang 17 ka structure sa kasamtangang luna, sugdan na sab ang groundbreaking sa MCIA Terminal 2. 37 acres sa kasamtangang luna nga gi-occupy karon sa PAF, ang tukuran sa Terminal 2 building lakip na sa usa ka commercial mall nga gi-target mahuman karong tuig 2018. Right now, we are very pleased. No, there's been a statement from the Mactan International Airport Authority that they have tendered the bid now for the contractor to relocate the Philippine Air Force. So hopefully we could soon begin the groundbreaking for Terminal 2. Maobserbara na sab ang pipila ka mga kausaban sa MCIA karon sama sa pagbalhin sa domestic departure entrance ug pagbutang og mga landscape. Gibuksan na sab ang meters and greeters area sa ubos aron di na kinahanglang maghuwat sa atbang ang mga kadtong dunay mga gipaabot nga pasahero ug mahimo na silang manglingkod sa air-conditioned section sa sud diin mas makamonitor sab sila sa mga flight arrivals. We have the meters and greeters area that's now open for free to the public. So before the meeters and greeters, when they come to meet their families, they are across the street. When you arrive at the domestic arrivals, they're right across the street. But right now, they're in the same side of the terminal, enclosed, fully air-conditioned with comfortable seats. And we invite those of you who are coming to to meet your family and friends to please feel free to come in. Gipang pwesto na sabdaan ang mga carts palibot sa carousel aron mas convenient alang sa mga pasahero. Samtang duna na say komportableng lactation station alang sa breastfeeding mothers ug gipalapdan na ang International Departure Waiting Lounge nga maka-accommodate na karon og duha ka flights. Duna na say dugang nga aero bridge nga operational aron di na kinahanglang musakay og bus o mulakaw ang mga pasahero padung sa eroplano. Samtang gibalhin na sa International Departure Area ang loading ug unloading sa mga yellow jeepneys aron di maghuot sa pagsud gawa sa mga white taxis. Gipaybaw sab sa airport management nga kanunay na ang ilang mga panagtigom aron pangandaman ng airport security ug reception sa mga dignitaries nga mga butini sa Sugbo alang sa Asia Pacific Economic Cooperation kun APEC Summit karong tuiga. Andrea Patenya, News 5.